ka Cebuano designer ang nibida sa Emmy Awards dito sa Hollywood. Girampa ni Hollywood actress Naomi Grossman ang design ni Jun Escario sa red carpet sa Emmy Awards ni atong Setyembre 20. Ang aktres kinsa naila sa iyang role sa TV series nga American Horror Story mitambong sa tinuig nga event nga nagapasidungog sa mga TV shows sa Hollywood. Pinaagi sa Instagram post ang aktres nagpasalamat ni Escario alang sa iyang gisulob. Samtang ang Cebuanong designer mapasalamaton sab sa mga tao nga nagpaluyo sa pagka-feature sa iyang disenyo. Sa Instagram post ni Escario, gipasalamatan niya ang iyang creative ug public relations personnel. Makita sab sa comments sa maong post nga gidayeg ang designer sa iyang achievement, sama na lang sa mga personalidad nga sila si designer Rahul Laurel ug businesswoman Monica Borja. Si Jun Escario mosunod sa designer